Maigsuon karon mao ang unang Domingo sa Adbyento. Hamubo nga panahon kining Adbyento nga maoy mag-andam sa mga Kristiyanos sa ilang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Pamation ta ang pasidaan ni San Pablo. Karon atong pagabendisyonan ang korona sa Adbyento. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo. Magampo kita. Ginoong among Dios, nagdaig kami kanimo tungod sa imong anak si Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siya ang manuluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin. Sa among pagdagkot nining korona sa Adbyento, itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga mahimuunta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdaliunta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita, magagagahom nga Diyos itugot sa mga nagtuo kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa ginarian sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Panglingkod. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang buki diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan.
Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan mo ingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Kita sa balay sa Ginoo, nalipay ako, ngaging nanako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo, nalipay ako, kay gingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo, ug karon nagabarog na kami sa tunggangaan, o Jerusalem. Jerusalem, nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, sa Ginoo. Sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmana, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo, maghari untang kalinaw
tungod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, maging nalako nila. Mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa kong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw mana kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako, nga ginanako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na ang akaron ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug mas duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang magbuhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa ilabihang paghudyaka ug paghubog-hubog, ni sa paghilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunoa, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura, ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Malaan untang santos nga ebanghelyo palihog manindo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa anaanda nilang buluhaton.
sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay. Hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka, apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot og may banlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo ang magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab, kinahanglang mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala mapaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Madsong buntag kaniyong tanan. Kagabi samtang nangaon mi niyo kong Reverend Biods na Biods ugma kinsa may ganahan imong walihan. Yan siya nga kontrata naman yung kinabuhi dinay sagna nga basta mumisas Monsignor Ore automatic na gyud na nga siya muwali. Kintahay Biods o mingon ang bispo nga ug mga lawa si Father Odem himuong Monsignor Odem. Muwali ba ko mga Biods? Niyan siya nga tanawon lang. Moto nga walit pamantay lang choice kaya pamantay Monsignor mo na gandam ko wali. Kalau buntag nakurat ko kay niya may foreigner ni abot. Si para Arnold no. Minggo nga ay wala di ko kawali ani. Kay hibaw mo ko nga ganahan mo wali og naibisita. Labi na kon stateside. Mo Sir Ore ba ganag stateside. Pero siya nga ako lay celebrant. Wa gyud ko kay kiyas. Wala nga muwali gyud ko karon. Pero ay mo kabalaka kay sukad pagapos buntag ko nagandam og wali. Muna kining wali, suwat sa notebook nga Sterling, bali po ni og tunga sa nining notebook. Ayaw mo ka adlok kay wa na bitaw muuwan. Pagampo mga di na pun muuwan. Kay umuwan magani, mamubo na yung wali. Pero og di mo ndang kanang magpabilin nga malinawon, layo mo po alas 8. Rumigson, karong Domingo ha, ang unang Domingo sa Adbiento. Atong isugdan ang pag-o nga liturgical year. Diin nining maong Domingo ha, gi saysay usab sa Ebanghelyo ang panahon sa pagka mabinantayon. Ngano kaha nga pagbantay man ta? Ngano ka nailalay? Ngano kinahanglan man ta magbantay? Ha? Ikaw tanteng. Ngano man?
Kay inigabot sa wata kay bokin sa mabot. Muna kinanglan tamag bantay. Alang sa atong tagsa ka kagalingon, ang pagsaulog sa Adbyento, panahon usab sa pagpangandam. Kung mulakaw maganita, doon na tayo mga buot o buhaton ng importante mga butang. Layo pa, mangandam naman ta. Ay mo sabang Sir Uri, kaya ano libakon. Kasi Sir Uri, basta nagnanilakaw, una na siya mga importanteng mga lakon, di lang nis Bohol, kundi outside sa Bohol. 2 days before siya mulakaw, patawag na siya mga manikurista. Pailo na siyang kuko. Jadi gumanog pa manicure, magpa haircut. Yung nyor, nganong magpa manicure magkaon na magpa haircut. Yan nga, para guwapo talahon ba. Kay matod po siyang nanay, o pa kung sa dunggan, ang iya krong naong muraog, gantangan. Moto nga, katong nalakaw may nanganto may og Palawan, yun ko nga, Yor, 1 week before may milakaw, ang iyang malita, nanas iyang tubangan siyang kwarto. Yun, Yor, di na ka muli o hagna. Yor, naman, kadako ba ng imong malita? Yung, maniguro ba? Matag-adlaw, yung ukbo na yung malita. Sige, ugpuno og sinina. Hangtod hapit na maguba ang zipper. Nisiyo, nung sa ka ba niyo nga? Pilar man takadlaw at tos laing dapit. Isa basir na makalimtan ba? Usahay yung abli kalit na yung pultahan. Maglingkod sa siyang lamisa. Nagdaog duha ka papel nga 1/4. Yung unsaw na maglista niyo? Tanaw po kay basin og last will and testament ba? Tanawon sing mapira tungan dito ba? Linyang listahan sa iyang dadunon. Magsisag review. Yung, saan nyo? Listahan ba? Kay basig na makalimtan ba? Kay basig na abot o dito, wata kadag brief. Sigog, taon-tanaw ni mga pangitabo makaingon ko nga, ingon nga na ang mitabo sa tao kung magandam ta. Kaning padong litag mulakaw, limang yun, tagsar sa mga tao nga padong mulakaw, di mapit og samin. Tanaw ng gilastong naong kung say pormas to hinapay, pinatindog ba or pinahiwi ba? Tanaw ba ta sa atong makilay ba sin og nangahiwi na uban na gip. Way kilay gipang markahan man og pintilpin. Nga naman, nagandam po kasi mo galingon nga di ka sawayon kung makitaan ka. Naiuban nga mo gasto og pila ka minutos o oras atubangan sa samin kay mangandam. Naiuban nga baga kayong foundation, no? Naiuban nga mang lipstick yan abtag brown out. Tuwas up suwat. Kinumdom ka na kasang mama. Nga dugay kayo maka lakaw kay magsigatubang usamin. Sus nabtag brown out pagbutas lipstick di asa babaw sa iyang lips. Dati nga sa mama bunguton. Daghantag mga himuon nga pagpangandam sa tungugalingon aron mahimutang presentable tanahon. Aron usab kita andam sa mga butang nga angay natong buhaton. Daghan taw gihimo nga mga pagpangandam labi na nining maong panahon sa pagsaulog sa Pasko. Pero samtang nagsulsuroy ko tagsaro makita og naibay nga kidlap-kidlap ba.
Gumutang og mga Christmas lights. Siguro ang uban hadlo kay ginang Monsignor nga let's make our Christmas as simple. No? Pero alang kanato ang pagsaulog sa Pasko sab mosab ang paghimo sa mga butang ang natong andamon. Dili lamang sa mga material things nga atong makita. Dili lamang sa mga paghitabo nga para nato maghimo kini nga memorable. Kundili ang tinuod nga pagpanganday di ay nga atong buhaton mao ang atong kaugalingon. Kay magunsa man ang atong pagbutang-butang og Christmas lights, pagbutang og bilen, pero ang atong kinabuhi dili presentable atubangan sa Ginoo. Unsa man atong paghadhad og mga dendayan sa Pasko, pero kita wag lita magampo sa atong kaugalingon, kalimot lita nga naday Ginoo. Dili mahimong makahuluganon ang atong pagpangandam o pagsaulog sa pagkatao sa batang Hesus. Siguro magsuon ang nindot nga buhaton nato dining maong panahon sa Adbyento, mao ang pagpadayon sa paghimo sa atong pagpangandam dili lamang sa mga butang nga maghatag og dendayan sa atong kaugalingon, kundi ang ato diayong kaugalingon mismo. Ang pangutana, sa unsa mang paagi? Daghan og paagi diin kita mahimong angayan atubangan sa Ginoo. Nga dili lamang nga magtindog ka kay basta kay nakasimba nako, kundi ang pagpaambit sa kaayo sa Ginoo ngadto sa mga tao. Labi na ang paghatag og mga grasya o blessing ngadto sa mga tao kay timailhan man ni sa atong pagkamanggihatagon sama sa atong Ginoo. Nga panahon nga kita nang inhanglan, kita giprovidean. Ang ubang mga tao sa panahon nga sila nang inhanglan, kita usab mi provide. Sa tagsaon lang nato kay moingon ta og dagan-daganon nato maglisod ni ta og apply sa usa lamang ka butang sumot na dugangan. So, sa inay nga paagi atong gibuhat ang maayo di lamang sa atong kaugalingon kundi alang usab sa uban. Hilabi na kadto mga tao nga nanginhanglan. Kung ito taod makaibaw mo kung unsay ang atong buhaton dining mga maabot nga mga adlaw aron mahimong makahuluganon ang atong pagsaulog sa Pasko. Ay si Mr. Abet na doon na sa ipibalo kaninyo nga nasayod ko nga ang uban ganahan, pero siya ray mo explain kaninyo kaya kining mabutanga mao ni ang makahatag nato og kahulugan, mahimo natong makahatag nato og dugang pag-inambitay sa grasya sa Ginoo nini nga atong pagsaulog sa Pasko. Usang lit kini tagsik naman o nang anir ko tumahong wali may buntag niyong tanan. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kaniya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Gikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo,
Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginaharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa Ebanghelyo ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagpaabot sa adlaw sa iyang pagbalik. Sa pagsulod nato nining panahon sa Adbyento, mangadto kita sa Amahan, diha sa pagampo samtang nagbantay ug nagpaabot kita sa iyang pinalanggang anak. Ug moingon kita, ang atong tubag, Amahan, pamatia kami, palihog atong usbon. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan, maghugot sa ilang kinaugalingong pagampo, niining umaabot nga mga simana, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang kanasuran nga nagkabingkel, magdukduk sa ilang mga espada, ug himuon kining daro sa ingon, makaangkon sila ang makiangayong kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga gihasol sa ilang hunahuna, makakaplag sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mabatukan nato ang mga pagtintal sa kalibutanong kahilayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, magsadya sa kahangturan didto sa puloy-anan sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kining mga pagampo sa imong katawhan nga nagkatigom nining altar. Kay kanunay kaming nagmagsinugtanon sa imong anak nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo untalang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunayong sa tanang dapit, pinaagi na Jesu-Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan, makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesus Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang maingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na sa makalag among gihandom sulod ning santos nga misa karon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ang ikaw nga himayaon, pinagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-aampo kita samahan atong awiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. No
Maayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo pan ipamulong lamang.
kining Santos nga misa live from St. Michael Parish Church. Gihatod kaninyo ning mahigilawong stasyon 98.1 radyo natin. Binuligan ning musunod nga mga sponsors. Laila's Rock Resort of Attorney Adelaido and Lala Cinco and Family, June and Alice Ranyowa and Kids of Cantagay, Giselle's Vegetables and Spices and Duke's Garments, AC States Tailoring and Cordelia Family, Bebing Macabilin of Ipel, Mrs. Claudia A. Fonteras and Family of Pangdan, Ma'am Aris Liuren of Ujong, Antonio and Pinky Atras and Family, Fermin Pagikan and Family, TGD Pen Shop, Crisabel Store of Poblacion, Zasin Aljimay LLCA Abigail and Angeli Gay, Jello and Jesly Buhian, Alex Abby Andre Oclarit, Rostico Galamiton, Jerry Galagar, Hamero Family, Adi Dunasco, Maribel Alaba, Vivencia Balasabas, Doroteo Rizon, Kagawa Jimmy Pacaldo, Rafi and Jinky Acebo, Neneng Pahoyo, Alan and Anor Salab Substore of Bungamar, Triple H Aluminum and Glass Service of Bungamar, Kian J. Eatery and Family, Hagna Gasoline Station of Pahina, Bahadi Spare Parts, Digit World Computer Center, Sunflower Store and Family, Hagna Community Pharmacy, Hagna Electrical Supply and Hardware, Manuel Akdal Store and Akdal Family, Hamila Byron Snack Inn, Manuel Pharmacy, Ike and Celsa Abrea, Del and Sophia's Beauty Parlor of 2nd floor, Shing and Mary's Minimart Home Appliance and Electronic Parts, Sagbayan Bargain House of 2nd floor, Nilo and Langlang Tavera Hawaiian Store, Carolina's Bake Shop and Snack Inn, Soto Fresh Dressed Chicken, Tatay Emilio Ortiz and Family, Mike and Julia Ricafort and Family, Vinyalons Eatery and Family, Bernard and Dayon Gumatay sa Flower Shop, Romeo and Jack Astronomo of Jack Dry Goods and Gift Shop, Arturo and Francine Odarva and Family, Joseph and Maria Fe Odarva and Kids, Rose, Iron, Ivan, Iril, Rito, Inday, and Nay Fausta, Adring Inazon Ampong and Family, Victor and Kunching Olar and Family, Junrey, Sheena, Ivy, Felipe Jr. Galarion of Tejero, Miss Regina Sahol of Bunga Ilaya, Natashiwa Dry Goods of Port Area, Anita Native and Souvenir Products of Port Area, Bandor Native Products of Port Area, Primitivo and Monica Madera and Family, Del Corbin Babing Giguera of Canupawa, Mr. and Mrs. Ben Vinyalon and Family, Linda Baha and Family, Galamiton and Villatona Family, 3R and Tailoring and Dress Shop of Pahina and Carido Family, Juanito, Normie and Chimay Caldoza of Bungamar, Mr. George Raffles of Bungamar, Dudo and Linda Rimulado and Family, Goring Abi Abi, Mr. Jefferson Beltran of Bungamar, Gorio and Vicky Macas and the Family, Avril J. Nunez of Canhulawa, Maki Fresh Chicken and Fa Jimenez and Kids, Made in Heaven, Fred and Pia Baha of Luok, Lilis Caranderia and Galve Family, Tingard's Watch Repair Shop inside Public Market, J.A. sa Fried Chicken Luway and Gendulman, J.A. sa Fried Chicken and Lechon Manok of Valencia, Junior and Tita Kaduyak's Barbecue Stand, Magdasal Family and Barbecue Stand, Herman and Bicay and Company of Ortiz Barbecue Stand, Blue J Pharmacy, La Fortuna Lechon Manok and Fried Chicken, Mandaue Lechon Manok of Garcia Hernandez, Duero Gindulman and Candihaya, Leo Digario and Dudong Tadena of Poblacion, Agusa Binuligan nila Pedro and Isabel Acebes and Family, Romjack Dry Goods Pahina Highway, Rufino and Mercy Sahulan and Kids, Mildred Madera, Jen Dressed Chicken, Ayan and Mrs. Alfante and Kids, Anoba Family of Tejero, Farmacia Perfecta, CJ and Michael of LBC, Alex Sahulan of LBC, Alma Hamisola and Kids, Sarbi and Carinderia, Ray Acas of LBC, and Ranulio Family of Pundol.
Palihog manindog. Magampo kita, magpulos unta ka namo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat, pinaginini, kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, matudloan unta nimo sa paghigugma, sa mga butang nga langit nunog tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod na lang sa mga pahibalo. Pahibalo sa tanang mga lay ministers nga mga schedule sa bulan sa Disyembre anana sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw ang nagpahibalo LLM President. Giawhag usab ang tanan nga nag-alima sa mga bituon nga andamo na aron kompleto na sa dili pa ang tinikangan ihatod kini dinhi sa simbahan ang nagpahibalo JPPC. Dugang ang mga announcement ihatag sa atong Padre Cora. Atong daigon og pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Tusab nga pasalamatan ang atong mass presider si Father Arnold Tadena nga gikan pa sa Amerika sa pakpakan. Si Father Arnold nag-uli tungod sa kamatayon sa iyang pinangga nga inahan, si Nayaning, ato siyang tabangan sa atong mga pag-ampo. No? So Father Arnold, thank you for visiting us. Salamat sa imong pag-celebrate sa Santos nga Misa uban kanamo. Salamat usab sa atong mga lay ministers, altar servers, mga kamadrihan, ug sa atong mga seminarians ug sa atong nindot nga choir, atong pakpakan silang tanan. Mga igsuon, dako ang atong pasalamat sa Ginoo kay nahimo nato ang usa ka barangay nga election nga malinawon, no? Nasayod kita nga na ay mga nagbinuang nga mga kandidato gihapon, pero generally maayo man malipayon kitang tanan ug ato tinganing pakpakan ang atong kaugalingon. Special nga pasalamat kang Attorney Madrona, no, ang atong COMELEC chairman nga nasayod ta nga naghatag sa iyang mahimo. Uban sa mga kapulisan nga mabantayan ang kalinaw, so salamat kay nila. Alang sa mga nanaog nga mga kandidato, no, labi na katong nagmatilud-anon sa ilang mga panumpa ug naglimpyo gyud, ang Ginoo nasayod og kinsa kamo nalipay siya sa inyong gibuhat. Unya alang niadto mga napildi nga mga nagtarong, ayo mo kaguol, nalipay manggihapon ang Ginoo ninyo bisan ang katawhan sa hagna nga mga matarong nalipay gihapon ninyo. So angay gyapon mong pakpakan. Alang sa katong mga wa magtarong, pildi og midaog, magampo lang mi. Magampo lang, di ato pakpakan, oy, abi na lang ni uyon ta sa ilang gibuhat, no? Di ta mamakpak, pero magampo ta. Nga, unta, makaamgo sila sa ilang gibuhat ug magbag-o na, samtang aduna pay panahon, no? Dili unta sila maghulat nga, wa na sila panahon, una sila mag-usab, no? Mga pahibalo, mga igsuon, ang schedule sa atong mga misa de Gallo, kanang misa kadlawon sugod sa December 16, naana sa atong taming, no, palihog, paningkamot katong mga kapilya, atong mga chapel leaders and servants, pagdala gyud mo kopya, ibutang ninyo sa inyong bulletin sa inyong mga kapilya para naamoy tamdanan sa taming karong adlaw na adiha ang mga schedule sa atong mga misa o kalihukan sa umaabot nga Kapaskuhan. Unya, ang atong simbahan gipadayon sa pag-ayo, no, niya dinhi na ay taga MGB, gi-clear na nila, salamat sa Dios ang atong simbahan bisan gabawg-bawg ang sawog pero pamatud-an nga walay sinkhole ang atong simbahan, so dili siya dangerous, no? So we are preparing it. Ang atong target time December 16, tinikangan musulod na ta didto balik, no? Atong pasalamatan si
Engineer Asidilio Jess nga nagpahiluna sa pag-andam ni ini uban sa mga kaubanan sa Pastoral Council nato, no? So ato nang giandam na mga igsuon. Ang mga regular masses nato sa baryo na sa December ato sa dang hunungon, no? Gawas to mga misa sa eskwelahan, okay padayon sila, pero katong sa kabaryuhan regular masses ninyo ato sang gihunong niining panahon sa Disyembre. Unya advance lang nga pahibalo ang pista sa Immaculada Conception, which is a holiday of obligation, meaning manimbata murag Domingo kanang adlaw, no? Ang piyesta December 8 mana. So pero natunong magdomingo, ang simbahan giusab kana December 9. So ang atong holiday of obligation December 9. Ayaw mo kalimot ha sa ang piyesta sa Immaculate Conception. Unya ang piyesta sa Birhen sa Guadalupe Pizza 12 sa Disyembre. Unya ang mga hermanas ni ini nagpahibalo nato nga naatay nobena nga pagasugdan sa December 3. Okay? Ayaw mo kalimot mga igsuon. Unya kini importanteng pahibalo ang Besas Advanced Physical Therapy Center mag-abli sa branch dinhi sa Hagna ana duol sa tennis court kanang karong December 2 ang opening, no? Ato tining dakong grasya pod kay ang PT bitaw kanang mga nahanglag physical therapy at least naa na diri sa Hagna, no? Mag-abli karon Lunes pohon, December 2, no? Unya ang Snowdrop Travel and Tour nagpahibalo nga naa slay lantern competition gihapon, open for everybody. Ang first prize 5,000, second prize 3,000, third prize 2,000 ug 5 ka consolation prizes 500 kada usa. So kung gusto mo mo-appeal o gusto mo mag-inquire, adto lang mo sa Snowdrop Travel and Tour. Unya importanteng pahibalo mga igsuon, di ba nagsakripisyo man ta para sa Yolanda victims? Niadto miaging Domingo ang atong collection, the highest so far, no? Ang second collection biabot og 41,930 pesos gikan sa kasing-kasing sa mga hagnaanon. Pakpakan nato. Bunga ni sa inyong sakripisyo. Pero ang naghatod og hinabang diri sa kumbento ni Naipia, mikabat og 203,350 pesos. So kung ato ning i-add up, miabot ang atong itabang nga cash donation ngadto sa Tacloban og sa mga biktima sa Bagyong Yolanda, 245,280 pesos. Pakpakan nato ang mga hagnaanon, no? Unya, laing makatandog nga pahibalo para sa atong earthquake survivors. Immediately after the earthquake, nag-fundraising man ta, naghimotag relief operations, food relief, unya housing materials. Sa pagkakaroon pa lang ha, ang ato ng nagasto sa pagtabang, mikabat na og 1.4 million pesos. Okay? Unya, ayaw mo kalimot nga ang ato raning nagasto kadtong inyong gipanghatod wa na to makwenta kay di na to mapresyuhan. Daghan kaayo akong bana-bana di to mo ubos pod og 1 million pesos ang kantidad ni adto kay daghan kay to mga sinako dili na to maihap, no? Kapila gud tagalibot-libot ni deliver. So kining tanan tungod ni sa atong pagkamahigugmaon nga mga hagnaanon unya nailhan gid ta sa buhol karon nga puno ta sa gugma. Di nato ni ikapasigarbo pero ato ning ikapasigarbo ngadto sa Ginoo. Ato pikpakpakan ang tanang tagahagna. Unya kining cash nga atong donations nga nadawat, no? Ayaw mo kalimot dili lang ni sa local nga hagnaanons, nay mga hagnaanon sa Japan, sa Amerika, sa Europa, mga pundok-pundok nga mga hagnaanon. Singapore man tingani po nag-apil po sila padala og kwarta nato, no? Hinabang niya ato mga kahigalaan sa Cagayan de Oro, mga insik o mga dili insik, no? Dagko kay sila gitabang sa ato. Unya ang ako mga Facebook friends, no? Kana mga friends nato sa Facebook nga makita sa atong ginabuhat diri, tandog man sila, patabang pud sila to og padala og kwarta. So nagtubo pa ni, ayaw mo kaguol kay tagaan mo nako sa kwintadas ni ini, no? Okay, so salamat kaninyong tanan. Unya, katong gipahibalo ni Padre Odem ganina katapusan na ni, no? Medyo taas sa pahibalo ning insik ba? Kanang para mahimo makahuluganon ang atong Pasko, magpasiug dami og kanang kalihukan. Karong umabot December 14, adlaw kanang Sabado, no? Wa pa tingani katuod ang uban sa isla sa Panggangan, part kini sa Kalape.
ug katong news sa una pag hitabo sa linog, kining Panggangan Island dugay na rescue ba? Kay naman kuno siya dalan nga agianan gikan sa Kalapi padulong sa ilang isla na nagguba man ang bridge. So walay makatabang la ditso. Daghan kay naghilak ng mga tao dito, kay daghan kay na damage sa Panggangan, mga 90% sila mga balay nga guba, no? So left and right. So nakahuna-huna ako uban sa ako mga igsoong pari nga ang mga tagahagna nga naalay panahon o naay gugma, ha? Mga tutas Panggangan mamasko ta. So December 14, ang gitawag nato ani pinaskuhan nga hagnaanon para sa taga Panggangan Island. Okay? So ang atong buhaton magmotorcade ta padung didto. Kadto lang naay makalugar, kadtong naay sakyanan ug naay masakyan. Magmotorcade ta padulong sa Panggangan. Larga ta alas 9 sa buntag. Magbaon tag paniudto adto ta ngadto maniudto sa Panggangan Island. Ako nang gisabot ang pari didto, tapukon ang iyang katawhan. Unya kita magbaon tag adto ta maniudto. Unya paghuman magprogram ta, manghatag tag regalo. Unya manguli ta mga alas 3 sa hapon, abot na dinhi labing dugay na ng alas 6 sa hapon, no? Ari ta agi sa Bulyones, Carmen, Sagbayan para makita ninyo ang mga nahitabo didto, no? Unya to Clarin, Tubigon, Kalape, and then Panggangan Island, no? It's going to be a wonderful motorcade, no? Unya mga igsuon, para meaningful ang atong buhaton didto. Panggangan Island is dako-dako po na siya nga island, dili lang island nga 50 ra ka tawo puyo. Dako-dako sa na siya. Unya, ang atong buhaton, ako mo hangyoon, kadtong gustong muuban. Okay? Kadtong gustong muuban, magdalata og kanang hagna gyud. So magdalatag kalamay. Okay? Magdatagtag sa kalamay. Ha? Kada balay na kalamay nga atong ihatag kanindot ana. Unya, pagkapini lang po ninyo pan. Okay, lain pong kalamay kilawon, bitokon unya sila. Magdatagpan, ha? Kalamay ug pan, proudly hagnaanon gina kay nay kalamay man. Unya, the other meaningful thing nga akong ihagit ninyo, kadtong manguban, pagdala mo bituon. Ha? Di ba? Nindot kayo nga sa mga nangaguba nga balay, ato unyang ipangbitay ang mga bituon nga gikan sa hagna. Itong pahalipay sa mga kuan. Kaya I don't think makahimo pa sila daghang decoration nga ang ilang balay pagani pag sila kahuman o pa sila kabarog og balik. So we will bring kinsa may kamaong manghimog bituon. Na may daghan akong hagiton kadto mga kamaong manghimo ha. Kana lang gidakon siguro ani lang gidakon mga duha ka pi ka ha. Og usag tunga ba ka pi ang gidakon. Unya inyong butangan og kana ay nang papilapon. Ay napapilapon kay mabasa, lanay dayon. Kato bitong plastic nga murag colored na yellow puwa ana nga plastic, no? Kato mga kamao manggama. Paggama mo, dadan yus kumbinto, akong paliton. Ha? Okay, hay masampol. Oh, inana, di ba napapilapon? Oh, bisag ingin ana, nindot na kay na. Kinsa man tagian ng balaya kaya tulo na pangayoon. Sige, sampol ka na ha. Kadtong kamao manghimo, dalan niyo sa kumbento, akong paliton. Kunya, kadtong gusto mo uban, nga way bituon, ari mo palit nako. Walay patubo. Ha? Walay patubo. Oh, way tax. Ang ako lang ani nga ma-facilitate na to ang atong paglihok ni ini. Okay? So, salamat kay mga igsuon. May God bless you always, no? Advance Merry Christmas ninyong tanan. Daghang salamat. Palihog manindog. Dako gyud ang akong kalipay nga nakadungog sa atong Padre Cora sa iyang mga gihimo dinhi pag-aghat kaninyo sa pag-reach out labi na sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong mga panabang. Dalaygon kayod ang inyong mga buhat. Ug sa laing bahin akong pahimuslan kining dakong higayon nga niako ninyo uban ining Santos nga misa sa pagpasalamat kayod sa kinasingkasing sa inyong pagpakig-usa sa among kasubo sa kamatayon sa mga inahan nga si Nanay Yaning. Labi na ni adtong mga miduaw kaniya nga mihalad sa mga pag-ampo.
Nasayod ko nga gikalipay kayog dako niya ang inyong mga gibuhat ug diri usab sa among pamilya. So dili na lang nako hinganlan kunsang ning mga different organizations nga mi hatag sa ilang panahon ug mihalad sa mga pag-ampo. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Mangit